Oh man di. Ako dani. Yo, yadto ko na sa kung atog dapit yo ato ba. Ah dito. Kung katog yan. Abot di, dili lang. Abot gina dira ka na ato pa, kana ato pa. Gi saka to. Awa kong atog dia. Live na. Gi. Ah. Gi, banti kamay. Sakto na. Ayo dire ari ka dire ato bang. Kana. Di na mao paluyo naman na. Boss ni. Ate pa boss. Ah. Kwarto na ko. Dara kana. Kana. Oh kana. Boss, ano yung video boss? Oh. Oh, Nagnet Dara. ni boss. Atop ni mo butay bits. Adi mo ko na atop na ko, atop ko. ato ko na ito pupit. Adi atop ko na kanina no. Dara atop na ko. Ka? Ay mo ning atop dai. Ni. Kani ka binjoy bago mi. Wow, wait tatsay. Durulo. Tutso ko nung ang palaawan no. Oh karaan basta karaan. Gapuho na yung pilipit mo na boss. 23. Ato sa itan-aw dire. Wait, tingog ba? Okay naman dala tayo. Oh. Ato na og pa. Hindi ka boss nagamoy. Malabog. Malabog. Ala. La. Munal. Ate daw. Dari balik jam mana? 23. Original lo na yun mo. Manok per kita. Yara dito deh. Ako na may di maklaro sa kinakain mo. Isa to sa iya. Ate isure dia. Suruy-suruy ya sa may mga buwan. Isip. Yes, wala na ko madali ko. Iya battery ba ba? Ato masaroya na sunok. Ang sabihin na ikaw maghihintay ako kailan kahit na umabot man ako'y at ano ikaw makita. Asa tayo signal na natin? Signal sa Hormon say. Hormon sa? Hormon say tele. Oh, hormon. Quick signal. Balik na sa agi kaya matagak gid na. Ah, muli mi, balik mi. Basta mo tang signal. Balik ra na dire. Ah, muli ra siya. Muli ra sa giyaha. Dito pa ganun pa. Ah, wag tang yung signal. Wag tang yung signal. Asa balik siya dire. Ah, balik. Wala na siya natagak. Wala siya. Automatic din na dire. Ah. Pwede na ito Napoleon. There. Ano? Uli na. Uli na. Asa na?
ba? RTH, return to home. Mali na siya. Masang nga pa na siya kay ang shipping mo 100 siguro ito kapin ang iyang height. Naman to siya dari dapit. Oo. Mabot na rin. Kayo matagak na. Papaliw na ini siya balik. Kamu nih para uli. Huwag tang mo ng signal. Dula sa dapit kay basin ko ang dang signal. Dula Murag niungot na, murag niungot na. nagtagak na dito. Dili. Mauli rin kita siya. Record na boss. Na. Nanay, padata. Mauli siya. Basta huwag ng signal, mauli yun. Try. Pahitaon ka niya, pahitaon ka niya. Ang kanin may pahitaon. Zero. Ako nang i-cancel. Pauli ka na siya. Ato lang ko sa uwan kay murag medyo uwan. No matter what we do, still made of me. This is my kingdom. This is my kingdom. When you think this is my kingdom. It's your body inside. Don't get to it's dark. It's where my demons hide. Kaya tubangan eh, luyo kay nanay. Masaka na siya, basta luyo ka. Ay. Si Joanna ito nagkanta. No matter what we breathe, still I'm made of me. This is my kingdom. This is my kingdom. Nag-record eh. Hindi ba live sa Facebook? Nag-record eh. Siya, para-para? Saan is Wednesday? Ay, wiring? Mag-press. Ay, gamay sa po na niya. Unless you show me how it's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close when it's dark outside. It's where my